Yo, what's up mga kapobre? May gabi yan. So, time check Tala City. So, naday ko diri karon sa trabaho ng Uber ko. Kay ninalian kay bang kwan. May project ninalian guys. Kuan siya kanang basurahan. Kanang malata di malata unsa pa nang uban diha malang mananap. So, Tala City kaon ho guys kay gutom. Salamat ay ko si kuan diha. Milisa og ni Boss Gamal na sila sobra silang tinda nga kuan dukot og munggos libre ra ko ang panihapon ron. So, shout out yung tanan dia guys. So mukaon sa ta guys kay alas 7 na nya may akong bawon ro. May akong bawon kanihang udto akong gitunga duha ka bukit itlog bilag usa. So nagkuhan ko dito, kitagaan ko nila og may dukot. Yan napay munggos. Yan kani akong inutang dito og bula-bula nga sinabaw. So kaon sa ko guys kay kahuman ani guys. Magkuhan sa ko sa kuang trabaho. Guys, ngayon na guys. Asin muda may bula-bula nga sinabaw ibahog dire sos tinga matag di mabusog ba asin oh. Kani asin ato ning sugtong lakir kay para buhan og natay watay sugdan natay madaw-daw. Ito na sili ilang kuan bula-bula nga sinabaw. So mo din yung trabaho ron guys. Klaro ba guys? Ari mo klaro. Basta kay mao ni akong trabaho ron. Ano? Welding ginagmay ba? Practice. Muna siyang malata o di malata. Mau nih guys. So gunung trabaho guys.
So what's up guys? So uwi na to guys kaya sa oras niya 3 minutes na lang. I-push pa to sa tong gamit niya. Human out tayo ta. So naka-uber ko guys no kay gahapon na ko mo uber niya. Naka-uber gahapon kay ko. Kung asawa mo kahibaw niya. Sugo sa ko sa kong asawa o mapalit tambal sa bata. Niya palibalas kaya po yun ako mapalit ang tambal. Kaya wala yung kapagong kwarta. Mo tong hitabo gabi nga nagpatimbang lang kog lata. Unya palitunon pa ang tambal. Karon mahapit kog tambal ron. Ayay. Ang problema kaya resita wala nadaan ako. So ugma na yung kapalit ani o tambal sa akong anak. Maintag na ayon to yang ubo eh. Kung bata guys di ubo-ubo. Grabing ubo. So kapag kwarta gahapon. Nagdala ko resita gahapon pero kapag kwarta. Yung huwam tako niya. Huwam sa naghulman o mali kwarta niya. Maikog sa taba. Nga may kamot na taga-tua. Mo nang huwag ko magmahay sa kuwang mga lata o mga kuwan. Mga basura gitong gitong tigom guys. Nagamit yun guys. Maunang ako kugi ko kuan guys. Kugi ko overtime basta naay overtime ko kay para makanako tag sweldo sa YouTube guys. Makanako tag sweldo sa YouTube overtime yun. Diba? So, salamat guys mga nag-follow sa akong Facebook page o nag-subscribe sa akong YouTube channel. Magpobre official, salamat kayo ninyo diya. Pasensya sa akong mga vlog nga puro rin ginahilihan pinubrira niya dang kabuang dang tinuod sagaran sa akong mga vlog tinuod gina mga kapobreng guys na to diya tinuod din ako ang vlog wala scripted ako ang mga vlog mag-scripted siguro kana maghimo kong magdrama mi sa akong asawa kung ina akong asawa magdrama mi siya musugot kaya mauwaw man siya kita sa mga tao mauwaw mata nga diba guys muli dito mauwaw mungkin na mauwaw ng uban diha nga kuan diba salamat kayo ninyong tanan o dinaktas na ako ang vlog dari ang taman kay muli kasag ko wala pison like ko ang tanawa diba pison like ko guys so salamat kayo tanan bye bye o amping tang tanan. God bless. Comment lang mo diha guys. Kung gusto mo pa shout out, comment lang diha sa comment section. Bye bye.